Mauna ni guys, naabot na gid mi diri sa kataas among biyahe. Pardo to. Dalakit. Ana gid mi sa Ubong Spring. Yun na pa. Butang na ba? Dodong. Wow! Nalagid na diri. Naabot na juda. Naabot na gid mi sa among destinasyon. Diri bebe, dili diha man. Ayaw kabadlong. Yung mga bata, maglaom ra sa mga bata. Ano siya guys. Pero wala may para bata. Uy, lalo man. Asa dapat mabaw? Dihara? Di boy! Ano lang sa mabaw ba? Ano na yung mga para pumbata ba? Mga ito na at bango? Ito ah. Nang akong apo ug ang papa niya taong dagang apo. Tara tong duha, tara. Lingaw na kayo. So kami, mga sa mi kay pati ang tuma. Biyahe ko ngayon. Biyahe. Nào con cát Bilawa na sa kong nga apo akong anak sang upaw si Kyle po da bukod baka niglawa sa maguwang. Just lay down, don't move. Just don't move. Take a rest. Yo, maka. Diri guys. Like this to ba daw? Pila ka tuig karon pa ka kabalik. Awa din. Di mo nakabalik first time pa na. Guys. Upaw. Ligo na. Ibu tang na imong juice dito. Oh, kaon sa. Kaon tag kamuti guys. Sabaan na din ako luyo. Taba. Nambok kita ni Mayo, guys. Nambok tag Mayo. Ayo, ano dito?
Ah. Sagpila, guys. Sagpila. Akong mga sakop, guys. Oh, naligit na. Tagsarami makain ani. Ma-enjoy. Panagsa. Ito 16?